Sarge! Ay. Nakawa, Sarge eh. Kabanti ka gabi, Sarge? Amal ay. Di ba nalag mo ta gabi eh? Oo. Na, sipyat kita, Sarge. Naisumon, Sarge, oh. Sumon. Tingin ka, kumpare ni mo to. Alis na ako to. Na, galaw ko, Sarge nga, oh. Palihog ko. Abante diri sa balay kay babarangay tamo. Impas kita ron, Sarge. Impas kita ron. Kay katumano ka de, Sarge. Pista karon sa San Miguel Pantari ay to. Na. Puna yung ako, Sarge. Nga. Ang gingon ni Lula sa tuwa, pati tagmantika. Nihapit pa mangunta dito, God. Ako na ni karon. Barangay kita ni Sarge. Wala tayo mo ani ron. Una pa sa likod. Ayaw pa buta nga ambulansya musundo sa inyo ha. Nah, musao man ni ron Sarge nga. Sus! Dapat pati labot ato Sarge kay sabor man tong gihigo pa to. Sabor man to niya nga apil matag barangay mo nagapil. Klaro kayo mo sa CCTV. Ayaw pa abuta nga iki-MGS na ako ni. Na. Tayo dito. Ki-MGS kita padulungan ni Sarge. Na CCTV na dito sa tindahan? Wala. Na. Nang pating. Barangay kita ni ron Sarge ba? Abi no, kumpare ni mo to. Ano ka lang ako? Inab to takan dito mapit juga nawa pat barangay dinunta karon. Napa sa likod oh. Ayaw paabutan ninyo nga magkatag ang lulipap sa inyong balay. Na, lulipap Sarge. Na, pakanong tag lulipap ani ron. Nya, isis karti nimo to. Isa mestruan nimo sila. Ito itong aral ito ayo ya. Si kumpare, ato. Dili tawag abot na ilala. Ato kumpare nimo Sarge. Kumpare man nimo to. Kaya kita higrom na nisigop og sabaw. Sabaw ra gud atong gihinop ato. Ila unod man nila ha. Dapat kita pa sa barangay no. Oh. Karong alas 3, karong hapon ani mo sa barangay. Ligos ako? Oh. Ikaw ito. Ako. Ikaw man good Charles ba? Inanta ka dito mo sigop og sabaw.